you guys? Yes! Nabalik na punta. 5th episode of all time. So, again, present na po ni. Nakita mo rin sa first episode. Yes! Mga na akong gano'n sa tubig. Gisingin ko kinong tubig pero dehydrated yapon. Very good. Grabe bitaw yun guys. Anong Dapat ito tinangotanan ako na nagkuhan good sila ka ng medical astrology ba? Yeah, Capricorn ba? Yeah, nakatawa ko kay nangotanan siya kumusta daw ko no ang pagka-dehydrated bisag na sige nag-inom og tubig. Nakapangutana na noon ko ko. Bitaw no, kumusta naman da no? Kay murag dehydrated jud ko as in bisag ka ng awa niya, pila ka litro ako mainom sa kadlaw. Upat ka litro sa kadlaw. Di na normal. Kay you know na tambok ba ako so na ako upat ka litro sa kadlaw. Yeah. Mao na ang uban mayon nga ning diretso ko sa kong tiil kay mao na resulta pero no. Partly yes, kay tubig man sa akong mga mugawas no sa vacuum pero not really. But ang kuha nagigit is ganahan ko inom ng tubig. I-release naman sa ako ikahaman. Like after pila ka minuto wala release na sa siya. Ako na ron diba mag-inom ko ikahaman niya datoon mangihi ako. Siyempre din ako ipakita ka mangihi ko, excuse me. Pero wala inana no. So tungod magud what I noticed sa mga purified drinking water ko no lagi is daghan og asin. To purify ba? Siyempre manginahanglan kag asin to purify things. Mao nga ma-dehydrated gyapon ka bisag perte na mga daghan na kay mga tubig. Okay. Ang imong mga purified drinking water na asin. In fact, sa akong nadiskubrihan, ang mga camel kuno sa disyerto, sa nga parte sa mga nasod nga naay disyerto riya, inyong mga camels tinuod ba ni? Kaya ako nadiskubrihan na nakita na ako sa YouTube shorts nga ang camels kuno before mo travel, inasa tagaan og daghang asin, no? Sako dili sa sako, pero kanang baril dili sa baril. Kanang container sa asin ba para magsigig inom ng tubig ang camel. Along the way di na sila madisturbo. Is that true? Comment niyo sa kanana sa mga sa mga di ba? I've learned something from YouTube. Mingon mo wala learning in YouTube na agilin taon magaling mga free nga courses diya sa YouTube, filming courses pa gud. Kasi ako, I'm planning to become a director. Pero, well, you see that I'm already becoming a director because I have this podcast itself. No, na ako nga podcast. So, wala. So going back, no? So the topic na kalibot ko, no? Sa the topic na to sa ato ika-fourth nga suggested by ChatGPT. Fourth week. Naman to, fifth na dining episode. Oo, no? Episode 5 na dining, no? So, ang nakabutang dali, unang higayon nga nasakitan yun ko, patay. So, na, love life ba na? So, na? Pero ang suggestion ni ChatGPT, love life daw. Sige, bala ka. Trending magunang love life ko. Labi na karon nga. Well, let's talk astrology for a while, no? Labi na karon nga chat labi na karon nga ang Saturn return and ang Pluto retrograde nagdungan silang duha, which is why self-development taron tungod ana, no? And ang tanang mga manag-uyab na conflict na uban na kasagaran sa akong mga nakita sa TikTok is
daghang mga buwag-buwag kana no, nagkabuwag-buwag, daghan nagkabuwag-buwag guys tungod na sa Saturn return and Pluto retrograde. So pangutan-on tato si ChatGPT. So okay naman dyan kung ChatGPT, pasensya ina lang ganun niya, pero so okay dyan ako sa ChatGPT. Unsa ang Saturn returns? Unsa ang Saturn return o kanos akin magsugod karong tuiga dayon unsa sad ang Pluto retrograde o kanos sad kini magsugod. Type ko na to para makasabot ni siya. Actually, grabe maganda ChatGPT guys, to be honest with you. Masulbag yun yung tanan ako problema, tanawa karon na ako'y content plan tungod rapod niya. Diba? Kaya sa unang magod ako mga podcast, as in kuha na get. Sa unang magod ang ako mga podcast is wala gud siya content or content plan. Karon ako'y content plan sa mga sundog yun ako siya, no? So karon atong gipangutana sa ChatGPT unsa ang Saturn return, unsa ang Pluto retrograde para lang may makatunan ha, astrology wise. Okay, so ang Saturn return mahitabo kung mabalik si Saturn sa eksaktong posisyon sa imong natal chart, kung asa siya nahimutang sa pagkatawo nimo. So for example, unsa ni siya? Unsa kuno ning Saturn return? Usa ka spiritual na life transformation na kasagaran magdala og pagka-mature, may disiplina og responsibilidad. Kana, no? Kini nga panahon kasagaran mabug-at, puno sa pagsulay, pagputol sa daghang mga patterns sa or routines nimo sa kinabuhi, og pagpanday og bag-ong kinabuhi na mas aligned sa tinuod nimo nga mga rason kung ano nakadiri sa kalibutan karon. Kano sa nagsugod, no? Ang first Saturn return sa edad nga okay. So kano kung kanos ani magsugod unsa mga tuiga ni magsugod sa imong kinabuhi, no? So ang unang Saturn return is sa edad nga 27 hangtod 30. Mauna na experience na ko ron. Kay ang ilang gingon is ang Saturn return karon is May hangtod October 2025. So, well, if you've seen, ingon siya first Saturn return 27 to 30 years old. 29 na magkaroon. Happy na mag-30. So, ano siya ako na-discover, no? Ang second nga edad 57 to 60. No? And ang third nga edad 87 to 90 years old, no? So, Saturn return sa 2025. Si Saturn return sa sign nga Pisces. Kung atawag ka sa 1993 to 1996, which is ako, 1996, possible or posible nga nagsugod o nagpadayon na imong Saturn return karong tuiga. Woo! So mao na gina karong tuiga na nagsugod na ang nagpadayon na sa kay May to October gina siya, no? Okay. Tapos kani Pluto retrograde. Tanaw na to, no? Unsa ning Pluto retrograde? Ang Pluto retrograde usa ka panahon nga ang enerhiya ni Pluto naglihok pasulod inward. O kini nagpukaw sa mga tema nga may kalabutan sa power struggle, transformation, hidden fears or trauma,
letting go sa mga toxic patterns o relasyon. Mao na nahitabo na ko. No, kanang pag let go sa mga tao nga kuan. As in, ang akong pag let go ang mga toxic na mga tao ba. So katong pag March pa lang daan, nahitabo na, no. Nahitabo na. So pero ni maximize siya around around April, no. So nahitabo siya, then kay ako jung gi-abandonar akong ubang account, which is ang Alejandro Luis Del Rey, gi-abandonar gan ako to let go, no. Okay, may natabo na ako. So then focus lagi gid siya sa spiritual development ba, or sa personal development. So if you combine both of this sa ako ang chart, no, ang Saturn return and ang kuan ang Pluto retrograde, focus gud siya sa self development. So ang siya internal reflection and focus, dili normal nga bad pero baka aghat og inner rebirth. Dili ko normal nga bad, dili ko bate, no, pero baka aghat og inner rebirth. Pero no, kay rebirth gud ba kanang bago jud imong perspectives kada buhi, na bago imong mindset. Alawa ko ron, di na gud ko negative, guys. In fact, ang energy karon is light, no? Kay na ako yung mga remedies for that, no? But I will not tell that here. Siguro sa sunod ng episodes. So, kana dili na good light, dili na good negative akong energy kaysa una magod, you know, depressed ko, magsige na akong katulog, magsige na akong kapoy man, imata na ko, kapoy man, inig katulog na ko, kapoy lang gyapon, inig mata, kapoy lang gyapon. So, ang nahitabo karon, bisan pa man og naagap ako sa social media, pero I'm having my self-development. Mura magod ni og ang kani nga podcast specifically is mura siya og para self-development, para rason nako, for therapy purposes. Pero para po ninyo, so that you will learn something from me, no? So, in exchange of murag ang kani nga podcast is makatabang ni siya both ways. Para nako to have my inner instead of mag therapy ko, BetterHelp, no? BetterHelp sponsor me kay murag ang inyong mga creators, no, murag yung sponsoran ninyo pero kami wala, no, murag BetterHelp, no? Instead of mag-therapy ka or kana mga NCMH, no, National Mental Health something like that center, NCMH, instead of magpa-therapy ka, kung dili mo afford, pwede kang libre pero dugay sa kasuhon. So ano na lang, no, podcast na lang ta, di ba? Self-development pa ni, no? Mas ano pa siya, mas maka-express pa ko sa akong feelings, mas maka-express pa ko sa akong mga dapat isulti. O dili na ko karon, guys, ani akong buhat, no? I am no longer apologetic. I don't care kung maka-please ko ninyo or dili. Kamo rin bahala na. Ako di na ko people pleaser. Kaysa una man god, mao na ma-depress ko kay people pleaser kay ko kanang magsige nagpangita og validation gikan sa ubang tao. Magsige na ingon nga, kumusta man ako art, guys? Didot ba di siya? Kumusta man ako ang podcast, guys? Kanang kapikat na lang ba ko ani or dili kay kanang sa una magod ako mga podcast gikan na pod and inspired by sa kanang ubang mga podcasts like Silikang sa Gabi na podcast or katong iba na mga podcast ang ipaminaw ko, Exist podcast kanang. Pero ako manggod karon na ko laing concept, no, which is karon ana ko nga di na ko mahimong copycat. I don't want to copy people. I don't want to copy their ideas. But I copied a couple of things. Pero dili na ang podcast. Wala na kanang paghuna-huna ko unsaon man na ako pag
himo og laing content. Kaya na naman si ChatGPT. If nahunahan pa rin ako sa una nga naana si ChatGPT or naana si Meta AI or si CC or sige sa pa na inyong mga AI bot diha, no? If nahunahan pa rin ako sa una, dugay na tako nakasugod, di ba? So karon awan na ron, perfect, no? Perfect akong pagkuan kay na at least namoy nakatunat. Ningon dere Pluto retrograde 2025 nagsugod sa May 4, 2025. Matapos siya sa Oktubre 12, 2025. Sa panahon ini sa Pluto retrograde sa sign nga Aquarius. So mo to. Pero in reality, diha po ito ningon nga ang Pluto retrograde daw mulungtad pa hangtod 2 to 3 years from now. Pero sa 2025 itself, ato siya, kutob sa October 12. Pareho sila sa Saturn returns, no? Pareho sila sa Saturn returns na May to October. So, well, that's why I'm here. That's why nagdistansya ko sa ubang tao. That's why nga wala ko diri karon sa ubang mga social media nako. That's because focus ko sa self-development. Diba? So, mao to guys. Mao to tong tabi sessions, no? Medyo short na lang kita. Pero if you figured it out, maburo pagod na tong topic. Di kayo siya detailed ba? Natarawa pero wala pa ta ko wala pa ta discuss kung unang higayon nga nasakitan ko. Sige. Kay part man siya sa self-development. Unang higayon na nasakitan ko. Sige, padayon ta. Self-development mo ko ron eh. Sige. Unang time nga nasakitan ko, di ba sakit good? Pero sige, let's see what I can remember. Okay. Okay. So, it's kaya dili ni sa pag-reminisce, no? Or sa recover sa mga past trauma nako. But this is just to talk about it, no? This is just to parang enhance my self-development gapon. Because again, I just want to talk about this. So, kini siya was with my first love. No? First love na ako, syempre. Unang higayon ko din nasakitan ko. With my first love. She's happily married now. Abot kung happily married, bagid ka. But, wala ko siya makita sa social media na. So, the last time I checked, around 2018 pa to siya. Last ako nakita yung account sa social media. And I saw her, she's happily married na siya tong time. So, okay. But, again, this first love of mine started when I was grade 5. May angkon siya na ako iyang crush, grade 3 pa lang. And so, ang nahitabo was, witness niya ako mga teachers before. The teacher, itago na nato si Teacher Myla, Teacher Elvira, Teacher Malin, kana sila na mga teachers ako from Marian State School before. Witness sila sa among love story. Because, in reality, si ate girl, let's not say her name, si ate girl is, siya ang nanguyab na ko. Okay? Siya ang nanguyab na ko. She had a crush on me way back grade 3 pagod. Naangkon siya. So, siya ang nanguyab na ko. But, to make it formal, ako nanguyab. Ano na lang, no? Then, we have our theme song. And our theme song was True ni Ryan Cabrera. Then, it lasted for a year. Although, maulagi kay babaw ko no kayo ang among breakup story. Because, ang naitabo was na-transfer siya school, na-transfer po kong school.
Kala lang. Mauro na to make the long story short, man siya yung time na first na akong nasakitan, pero di masagod siya sakit because it was not a painful breakup. It was a mutual thing. It was a mutual thing. No? Kanang na yeah, it was a mutual thing. It was not a kanang sakit bitaw kanang buwag nga kanang like wala closure, wala tanan. No. There was closure. There was everything. It was mutual. Naana siya na she called me no phone na ano siya na mag-change the whole school. I'll be going to a public school. Then ako naman ana ko nga I'm going to another school or I'm going to the same school pero sa lain nga branch or kato ilang bago nga branch, no. So kato in itself happy ko because I experienced a relationship at that earlier on, no. I think I was 12. It lasted for a year. Grade 5 to grade 6 ko. It happened. It lasted for a year. Actually, dili ko grade 5 ato. Grade 6 to first year high school. So it lasted for a year, one school year. No. So I said to myself, okay na to, no. I had to let go. There were parts of me before na wala pa ka let go, pero na ako, okay na, it's time to move on, it's time to move forward. That's why nag-self-development ko, cord cutting ko in a way nga kanang through healing and meditation kana. That's why nag-study ko frequencies because frequencies really has a lot of help. But anyway, going back, that was the first time na na-hurt ko, no? Na di man siya hurt, no, pero murag nakaana lang ko na I think there are more people for me. There are more people for me. So in that sense, I made clear to myself na I can do it. So doon, that was it, guys. Yun lang experience ko talaga. It's quite a long journey for episode 5, pero at least I made it through. Thank you very much for watching. Medyo nag-low ang energy sa inyong person. Pero I'm your host. Ako ang inyong alagad sa kahinan, Shimron Suarez. Kini ang Yaw Yaw, the podcast. Hantod sa sunod ngayon. Daghang salamat. Namaste. Bye.